matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, Petsa 24 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga mananaog sa International Olympiad gipasidunggan sa lokal nga kagamhanan. Mayor Siao, Konsyal Belmonte, Task Force OSAIC gipasidunggan. Department of Agriculture gipahunong ang pagpaubos sa presyo sa imported nga bugas tungod sa tensyon sa tunga-tungang silangan. PhilHealth gipalapdan ang benepisyo alang sa mga adunay sakit sa bato ug uban pang kritikal nga kondisyon. Bureau of Immigration gipahimangnuan ang publiko sa mga illegal nga overseas job offers. Balita sa gawa sa nasod Japan, maglain og pundo alang sa 2011 nga tsunami reconstruction. Balita sa kinabuhing Kristohanon, US Commission International Religious Freedom gibarugan nga ipabilin ang Nigeria sa countries of particular concern. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired, unpreserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipasidunggan atol sa flag raising ang mga estudyante nga midaog sa bag-ohay lamang nga International Science and Computing Olympiad final round dito sa Singapore niadtong Hunyo 13 ug 16 nining tuiga og sa Neo Science Olympiad Grand Finals sa New Jersey, USA niadtong Hunyo 10 padulong sa 16. Nakuha ni Hasini Iman Unda ang Aisha Gandamra ang gold medal. Si Jahia Nuef Unda nakakuha og silver medal og si Muhammad Sulaiman Ali Mangursi nga nakakuha usab og bronze medal sa International Science ug Computing Olympiad. Samtang sa Neo Science Olympiad Grand Finals dito sa New Jersey, USA, nakuha ni Eileen Jaire Ledisma gikan sa Iligan City National High School ang bronze medal program sa writing o biology. Gipalayag ni Mayor Frederick Siao ang iya ang pagpasigarbo sa mga nakabot sa mga estudyante. Diin naghatag kini og dungog dili lang sa Iligan apan lakip sa tibok nasod. Nagpasalamat si Ezekiel Bryan sa DepEd kang Mayor Siao sa financial nga tabang ngadto sa mga estudyante pinagi sa local school board nga naghatag og 30,000 pesos sa mga estudyante nga miapil sa mga Olympiad sa Singapore, 50,000 pesos sa mga estudyante nga miapil sa USA. Gipasidunggan sa International Justice Mission kon IJM sila si Mayor Frederick Siao, Konsehal Queenie Belmonte o Task Force OSAIC tungod sa ilang papel sa pagpatuman sa anti-OSAIC
kon online abuse and exploitation of children law sa Iligan. Sumala pa ni Attorney Lucel Deheto, Director sa IGM Philippines, ang Iligan City Government maoy instrumento sa pagpakunhod sa mga kaso sa USAIC tungod sa hugot nga pagpatuman sa balaod sa 66 ka mga biktima ang na-rescue ug 20 ka mga suspek ang nadakpan. Niadtong Setyembre 2022 nga ang Iligan mao ang numero 1 syudad sa Mindanao ug ikatulo sa tibok nasod nga adunay daghang kaso sa USAIC. Apan karon wala na kini sa listahan ang hugot nga pagpaningkamot sa lokal nga gamahanan ug ubang mga ahensya nakapaubo sa ihap sa naasoyng mga kaso. Gi-anunsyo sa Department of Agriculture niadtong Lunes kung kagabong adlaw nga ipahunong una sa ahensya ang planong pagpaubo sa maximum suggested retail price MSRP sa imported nga mga bugas sa tag 43 pesos kada kilo nga ipatuman unta sugod Hulyo 1. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. Ang desisyon mao ang bunga sa padayon nga pag-usab sa sitwasyon sa kalibutan ng merkado labaw na ang migrabing tensyon tali sa US, Israel ug Iran nga nagdala og hulga sa kalibutan ng supply sa lana. Sa kasamtangan, nagpabiling anaa sa 45 pesos kada kilo ang MSRP sa imported nga bugas sa sugod pa niadtong Marso 31 ning tuiga dungan sa pag-ubos sa presyo sa bugas sa pangkalibutanong merkado. Gipatinaw sa Department of Agriculture nga ang pagpataas sa presyo sa lana ang adunay domino effect sa agrikultura. Dili man direktang gigamit ang krudo sa paghimog abono apan ang natural gas niini mao ang usa ka mahinungdanong sangkap sa paghimo og ammonia alang sa pagpatambok sa mga tanom. Dugang panini, mutaas usab ang gasto sa transportasyon sa mga inputs sa agrikultura. Nalakpitan usab sa kalihim ang plano sa ahensya nga magtakda og suggested retail price alang sa imported nga baboy sa Agosto. Apan dili masiguro ang presyo gumikan sa padayon nga pag-usab-usab sa lihok sa merkado. Gipalapdan sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth ang mga benepisyo nini alang sa mga pasyenteng adunay chronic kidney disease o uban pang seryosong balatian lakip na ang hemodialysis, peritoneal dialysis, kidney transplant o emergency outpatient care. Sumala pa kang Dr. Israel Francis Vargas, Senior Vice President sa Health Finance Policy Sector sa PhilHealth, mitaas na ang kaso sa end-stage renal disease sa nasod busa. Kinahanglan na ang mas lapad nga suporta. Gikan sumala pa sa kanhi 90 ka sessions, gipatas ana sa 156 ang annual coverage alang sa hemodialysis. Equivalent sa 3 ka sesyon kada semana. Gipatasan usab ang kantidad sa reimbursement kada sesyon gikan sa kanhi 2,600 pesos og karon ana na sa 6,350 pesos nga moabot na sa halos 1 million pesos ang kinatibuk-ang benepisyo sa member sa kada tuig. Gipalapdan usab ang benepisyo alang sa peritoneal dialysis nga 500,000 pesos kada tuig alang sa mga adult og 1.2 million pesos alang sa mga bata. Samtang gipadakan usab ang Z-benefit package alang sa kidney transplant gikan sa kanhi 600,000 pesos og karon ana sa 2.1 million pesos ang coverage alang sa mga bata kapin sa 1 million pesos alang sa mga adult. Sakop na usab karon ang transplant gikan sa deceased donors gawas sa living donors. Lakip na usab sa benepisyo ang post-transplant care sama sa maintenance nga tambal og laboratorio test nga moabot sa 600,000 pesos hangtod sa 660,000 pesos alang sa mga adult og 1.7 million pesos sa unang tuig alang sa mga bata. Gawa sa mga sakit sa bato, gilusan usab sa PhilHealth ang bagong outpatient emergency care benefit. Sakop na niini ang mga pasyenteng gitambalan sa emergency room bisan wala na admit. Adunay benepisyo na usab alang sa mga adunay heart attack nga nagkantidad
og 130,000 pesos alang sa tambal ug hangtod sa 530,000 pesos usab alang sa angioplasty. Sumala pa kang Dr. Vargas tumong sa PhilHealth nga mapaubsan pa sa 7 ka adlaw ang kasamtangang 23-day coverage kon average sa pagbayad sa claims. Mas paspas kini sa 60 ka mga adlaw nga deadline. Nag-isyu kagahapong adlaw ang Bureau of Immigration og pahimangno sa publiko mahitungod sa mga tanyag og pagpangilad nga trabaho paingon sa ubang nasod. Sa publikong pahayag sa ahensya, gipahimangnoan nini ang mga Pilipino ilabi na sa mga nangita og trabaho nga dili gilayon motuo sa mga makitang job offers. Kini subay sumala pa nila sa pagbabag sa duha ka Pilipinong biktima sa trafficking scheme sa ilaang nakuhang trabaho abroad. Sigon pa ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, kini nga pasidaan ang pinasubay sa direktiba sa presidente nga palig-unon ang pagsumpo sa mga kaso sa human trafficking. Gikaingong nahitabo ang pagbabag sa ahensya sa duha ka babaeng biktima sa Ninoy Aquino International Airport nga palupad na unta paingon sa Singapore. Sila ang nagpaila isip suod nga managhigala apan nadiskubrihan nga sila ang dili diay sa Singapore ang ilang destinasyon. Dito diay sila sa nasod nga Albania. Nakakuha sumala pa sila og na-recruit isip mga household service workers nga adunay gipasalig nga sweldo nga 38,000 pesos. Apan wala madugay giangko nila nga sila ang nakontak sa recruiter sa pamaagi sa social media post sa online messaging application. Tungod ini hugot nga giawhagan ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang mga Pilipino nga mas mahimong magmaigmaton o mokonsulta una sa gobyerno ay mudawat og overseas job offer. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaprubahan sa gobyerno sa Japan kaniadtong niaging semana ang plano nga ipadayon ang tsunami construction efforts nga nakaapekto sa nasod kaniadtong 2011. Diin maghimo kini og lahi nga pondo nga 1.9 trilyones yen o 745.5 bilyones pesos sulod sa mga katuigang 2026 hangtod sa 2030. Sulod sa naasoing plano, mao ang hinahinay nga pagpabalik sa mga lumulupyo sa lugar human nga mamahimong luwas ang Fukushima gikan sa radiation na kontaminasyon. Gilauman sa gobyerno nga paspas ang paglihok sa naasoing plano aron nga masulbad na ang mga lugar nga naapektuhan sa 2011 tsunami o Fukushima nuclear accident. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nangusog ang mga miyembro sa U.S. Commission on International Religious Freedom nga ipabilin gihapon sa listahan ang nasod nga Nigeria sa countries of particular concern. Kini nga sugyot na gibarugan tungod sa padayon nga pagsaka sa mga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sulod sa naasoing nasod. Sumala pa sa U.S. Commission International Religious Freedom nga nagkadaghan usab ang mga kasimbahanan sa Nigeria ang nakasinati og papanglutos ngadto sa mga rebeldeng grupo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabanang anak kini mahimutang sa 210 kilometros sa southwest of Kobe Point, Subic Bay International Airport or 290 kilometros sa west of Ambulong, Tanuan City, Batangas. Samtang ang hanging habagat padayon makaapektar sa Southern Luzon, Visayas, Mindanao ug ubang bahin sa Central Luzon. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula ug ang ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod nga Pilipino ang makatagamtang paghihapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, epekto kini sa low pressure area, hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:29 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.